Paakyat nami ngadto sa yuta nga bahin sa akong mama nga gikan sa iyang ginikanan. Kay among tan-awon ang yuta kung unsay klase sa yuta, kung maayo ba ang klase sa yuta, kung pwede ba siya tamnan, kung maayo ba ang yuta tamnan o perti na pong libuna kay dugay na pug kaayo nga wa nila mabisita ni mama o wa po nila malimpyuhi. Mo nang among bisitahon mag-asawa o giubanan mi ni papa o ni mama kay para among tan-awon ang bahin nga yuta sa akong mama. Hangat naman sa ganing bukas ka tukuan. Nay babuan na imong kuan ma? Wa. Ngano mga babuwa pero mawa na may bunga. Babuya maka kat ang papag mama oh. Tanawa lang. Kami ang mag-asawa na naghanap na. Wala ko ba na? Uy, tama magmamagin na tayo na ulit sa ulit. Dito ta. Na ulit. Tanawa lang na oh. Nay bakit tagutan mo? Emang butas but. Hindi na kay dang ko na oh. Ito pa tumbukan ng isugob. Di ba kaya ko nga butas na? Nah, ako mama puro gado. Makatan bukid oh, wala lang mama oh. Lupigan minta pilat kata ya na. Oh. Ini ya tadi. Nah, ini ya tadi. Nak aku masuk rumah ni. Film kaya na. Ini pa ko ni ma. Awal ini sa ina babuan. Wow, kanina to. Naputol ba na? Uy, nagatuwa kay butas lagi ba? Kung ani ta mo pwede tagutan nimo. Ug mauni dinhi dapita ang yuta sa ginikanan sa akong mama ug mauni dinhi ang bahin sa akong mama natanawa makita ang kalsada ug puhon kung malimpyo na namo dinhi dapita klaro na kayo dinhi gikan sa kalsada unya tanawa ug maklaro po dinhi ang among balay kay niami sa pinakaibabaw unya tanawa kay among tan-awon dinhi kung unsay maayo kung unsay buhaton namo dinhi maong among giduaw dinhi ang bahin ni mama kay perti ng libuna nang akong bana o excited na kaayo siyang mag-uma dinhi dapita og may kauban siya aron magtan-aw kung unsay klase sa yuta kung pwede ba siya tamnan unya tan-awa excited na kay sila mananom dinhi og maglimpyo dinhi dapita kay dako kaayo og limpyohonon og napay mga kahoy gagmay tan-awa og pila ka kaadlaw dinhi dapita ang paglimpyo.